makalimtan sa usa ka forester nga si Ronelmar Aguilar, 33 anyos, ang talagsaong kasinatian human makita sa personal ang Philippine Trogon. Gumikan sa Kamabuluko ni ini, gihulagway kining daw sama sa ibong Adarna ang langgam sa sikat nga librong gisuwat ni Jose Sisio. Sa isal ni Ronelmar nga una niyang nakit-an kini niya tung tuig 2017 sa protected forest sa Dakbayan sa Ormoc. Apan karong tuiga lang siya nakahigayon sa pagkuha og hulagway atol sa ilang gihimong regular biodiversity monitoring niya tung Mayo, diin giangko niyang kapin sa duha ka oras siyang nagpaabot. Walay kabutangan ang kalipay nga iyang gibati human nakakuha gyud og hulagway sa maong langgam. Gidugang niya nga ang presensya sa Philippine Trogon sinyalis nga abunda pa ang kalasangan sa daghang endemic species. Widespread siya sa buong Pilipinas, including sa Ormoc. And ang ano lang niya is forest dependent siya, so dapat sa forest lang siya nakatira. So isang indicator siya sa healthy forest. Kung makikita mo siya doon sa isang forest is pwedeng masasabi natin healthy pa yung forest sa area. So yun ang mahirap sa kanya kasi sa forest siya nakikita.